Ita. Ah! Di ko mo toong sigot nagbutangan na ito, Iban. Laing kanding nagbutangan na. Lain yun. Kung mao ka naguliat, wa gyud tingali mo ni sigot kagabi. Doon na, eh. Nagtuko nga laing kanding ang nangitlog na ang atong balde. Basta pa ita na, eh. Tsambalan na ito guliat nga nag-ian ni got ka ng balde ha. Ngayon sa umna na tunay nga wala na rabag ito kwarta taon. Sige lang. Ang ko na itong balde. Balde ang itong kandi ng itlog ng balde ha. Kalderitaso ko ito. Hoy! Hay naman na! Diin ka mo itong kwarta, ha? Pakan taro mag-ubot saging. Malik lang siguro tas minteryo na ito ba, eh. Pila na kagabi nga wata ito. Ginatang atong kandinga. Huwag yun mo balik. Mamalik lang tas minteryo na, eh. Bulit. Alisto mo, ha? Dili kayo mo makahatag og kwarta. Ayaw na magpamuli din, ha? Bitiban! Noy, Noy, padang pisi! Ano guliat? Noy, tuwan dito kading. Ha, kamat! Tuwan dito, pagkuwag pisi dito. Tuwa rito. Oh, Okay na lang. Okay. Sun. Padali, Noy, padali. Oh, yan ang pisi. Kaman na pitagan eh. Tuwan dito, Noy. O, tara. Tara. Sige na.